namatay ang igsuon ni Marta o ni Maria nga si Lazaro suod ni Jesus. Og nganong namatay man kay sa dihang ilang gipadad-an og notice pahibalo si Jesus nga grabe ang hilanat or sakit ni Lazaro, si Jesus wa moadto. Nagpabilin pa siyag mga 3 ka adlaw didto sa laing lugar. Nya pag-adto niya, 4 na kaadlaw si Lazaro nga gilubong. Mao ning naghilak si Marta. Kamo okay ra ninyo mamatay inyong igsoon? Ha? Okay ra? Hindi man mo mutingog. Inyong igsoon ba okay ra niyo mamatay? Or inyong anak mamatay okay ra dili? Unsa man mo mga patay mo di man mo mutingog. Kamong mga asawa okay ra niyo mamatay inyong bana? Ha? Kamong mga bana okay ra ninyo mamatay inyong asawa? Aw kamo mga parishioner, okay ra ninyo mamatay ning nagwali ron? Unsa wa mo itubag? Kamo no klaro jud kayo mo nga giharian mo siyawa. Ngano man, di man kamo ang mutubag. Matud pa ni Jesus, pangutan-on gani mo, ingna gyud nga oo kun ang imong pasabot, oo, nga ingna sang dili kun imong pasabot dili. Way tunga-tunga kay kana kunong tunga-tunga sama anang di mo tingog iya na nasiyawa. Sige atong usbon. Okay ra ninyo mga asawa nga mamatay inyong bana? Mayo na uban ni okay ra. Kamong mga bana okay ra ninyo mamatay inyong asawa? Na dugay nang okay pa der. Okay ra ninyo mamatay ming mga pare? Wa mo'y klaro eh. Kamong mga anak, okay ra ninyo mamatay inyong ginikanan? Ha? Ay lagi mugtubag og silence lagi. Ingna gyud oo o dili. Sige, okay ra ninyo mamatay inyong ginikanan? Bala mo diya basta nitubag mo. Ang kahimtang sa kamatayon para nato mao nang muratag mahadlok kay ending naman gud siya. Murawag para nato ba ending na, tapos na. Pero si Jesus niingon siya ni Marta, mabanhaw ang imong igsoon. Nya ningon des Marta, oh sa katapusan sa panahon. Ingon si Jesus, ako man mao'y pagkabanhaw. Niya naman ko, ako ang pagkabanhaw o ang kinabuhi. Nya mituo ka ba niini? Nya ningon des Marta pag ending, mituo ko. Siguro gyud ko nga sa pagsulti ni Marta nga mituo ko, na-relieved dayon siya. Kay kana manggong pagkabanhaw, mas nindot na kaysa atong unang kinabuhi, kanirong kinabuhi nga atong gamit. Mas nindot ang pagkabanhaw. Ngano man, ini kabanhaw na nato, di nata masakit, din ata maguol, din asad ta mamatay. Kanindot ana no? Nya kanang kinabuhi nga nabanhaw, maora nang kinabuhia kining ato rong gida. Kana ba kanang imong kinabuhi dia? Nya din alang ang nakalahi lang karon masakitan pa man ka, simba ka karon, nindot kayo imong feeling, igabot nimo sa inyo, tiksan dayon ka nga naikabit imong bana, hilak man ka. Di ba? Sakitan ka or naikabit imong asawa. Ako, wali ko diri, lipay kayo ko, naidaghang tao pero gamay ra day kolekta iguman. Mag-uol dayon ana. Baligya kog slat, wa say mamalit, agi-agi lang.
Murag mag-uol ta dinis kalibutan ba? Na ng mga sitwasyon na sige tag pa healthy bisag unsa nalay atong buhaton, bisag unsa nalay atong gamiton para lang yun ma-healthy, nya ma-stroke ra gyapon ka, ma-cancer ra gyapon, no? Ma-kidney failure lang gyapon. Bisag unsaon nimo gasto, dialysis, patay lang gyapon. Ano ba? Mao na dinis kalibutan. Mga estudyante, siging tuon, hagbong lang yapos board exam. Di ba? Na ano'y way tuon-tuon, sige lag inom, ni pasar na hinoon. Usahay, makaingon tamura, manig unfair. Ana, dinhinas kalibutan, pero inikabanhaw na, wa na ditoy kasakit, wa na'y sakit, o wa na'y kamatayon. Bilingi ay mong tupad. Yung na-excited na kang mabanhaw. Yung na-excited kang mabanhaw. Nga no, mura mamugmahadlok sa pagkabanhaw. Nga mo mong ito'y mas nindot. Wa nato matuman ang gisulti sa first reading. Unsa may gisulti sa first reading? Unsay gisgutan sa unang pagbasa, unang sulat ni San Juan, kung kita maghigugmaay, nakaila kita sa Dios, ug ang Dios ania kanato, kay ang Dios gugmaman. Kinsa tong naghigugmaay, anaa sa Dios. Di ba? Nganong hadlok man ta? Kay wa man ta mahigugma sa usag-usag. Ang atong gihigugma, ang ato mang kaugalingon, ato mang suwayan og preserve ang atong kaugalingon. Nya tungod niya ng maong attitude nga atong i-preserve ang atong kaugalingon, hadlok tang mawa ang atong gi-preserve. Mo na ingos Kristo, kamo nga naningkamot aron mabuhi para sa inyong kaugalingon, kawad-an hinoon mo niini. Unsa may gusto ni Kristo, maghigugmaay. Unsa may image sa nahigugma? Ang nahigugma malimot nas iyang kaugalingon. Maubitan nang naidaghang nga buntis. Nganong nabuntis man ingon, nalimot ko sa akong kaugalingon. Di ba? Mao na mga drama-drama sa una kanagong mga handumanan sa kaawit, nagkuyog mi niya paghuman, nalimot mi sa among kaugalingon. Naanod mi sa sug sa among mga pagbati. Humanda yun, suka-suka dayon. Maura na. Kay nahigugma man. Bisan sa tawhanon nga level, og mahigugma ka, malimot yung kas imong kaugalingon. Sama ng inahan, nahigugma siyang bagong na tao nga anak. Nya gikan siya sa trabaho, pag-abot niya, purti niyang kapuya. Nya ang iyang anak, nagsigig sakit. Unsa may buhaton sa inahan, matug lang o muatiman sa anak. Kung nahigugma ang inahan sa iyang anak, di na siya makalimot na siya nga wa pa day siya pahuway, makalimot gani na siya nga duna pa siya obligasyon ikaugma, iya ginang atimanon ang iyang anak. Ana magiubang ginikanan, mo resign sa trabaho kay iya yung fokusan ang iyang anak. Limtan bang kaugalingon? Pero kana mga ginikanan nga way gugmas anak, biya-biyaan lang anak, biya-biyaan ay ilingay mong tupad yung na di ka mo biya nako, yung na di ba ka mo biya nako, awa yung ka nga magdi ko mo biya nga di man ta kaubas balay, di man ta ang pasabot anang dili ta mo biya, kanabang dili ta mo hinanaw, dili ta mo hinanaw sa kahimtang sa atong igsoon. Di ta magsigig secured sa atong kaugalingon. Kung dili tan-aw nato unsay nahitabo sa atong palibot ug unsay atong mabuhat alang nila, dili kay unsay ilang mabuhat para nato. Mabitan arong gubot kay nang atong mga leaders sa nasod, labi na dinhi sa or leader sa kalibutan or leader labi na gyud dinhi sa atong nasod,
ang ato mga politicians, apil na sad ming mga pari. Kay nga naman, ang among gihuna-huna, kaming mga leaders, kasagaran, ang among kaugalingon. Muna rong porting grabiha, kana lang rong baha tungod atong Karina. Nganong dako kay damage ang baha? Nga naaman tay dagko kay budget para ana tungod kay ang gihuna-huna sa mga leaders ang ilang kaugalingon. Ambot nagamit bagyod kaha ang tinuod nga amount nga gipagawas para ni anang maong project nga flood control, nagamit bagyod kaha sa tinud-anay nga paggamit. Ang kuyaw og tuag gisud sa bulsa sa mga nag-release, gibahin-bahin nila unya ang niabot sa project, imbis unta to 10 meters ang height sa tawag anang iali kanang riprap, nahimo na lang 5 meters. O di pag-abot sa baha, lapas. Di ba? Imbis class A ang masa sa simento aron ligon, class C na. Gian lag tubig daghan, malusno rasad. Kay dali ra kayong sudlos tubig. Kay gikaon man sa mga buaya ang budget para sa ilang kaugalingon. Common kay na dinis ato. Apil na sad mi anang mga pare. Ana. Ay mo kabalakang. Pulusad mi mga buaya usahay. Ang kolekta ari ra gyud kutob sa bulsas pare. Di gyud kaabot sa mga proyekto sa simbahan o sa mga kabos sa simbahan. Mo na ilisod kayo. Okay. Laing lingi sa imong tupad. Ing naapil ko sa imong budget. Ing na ba? Ing naapil ko sa imong budget, sa imong kinabuhi. Oy, daghan kay nato. Ako ra gyud, ako ra gyud, ako. Mabutan na din sige kong baligyag slots. Nga naman, aron pagpahinomdom ninyo nga i-apil unta nato sa atong budget ang dako nga katilingban, ang atong mga kaigsuonan. Kami sa mga pari, mausa na'y amo. Dili mi kay magsigi ra mig tan-aw ng kolekta ana. No, gahapon diri nag-mission appeal sila si Father Amador Bakutot, Paris Priest sa Ronda tungod sa ilang pagbutang o kisami sa ilang simbahan kay 10 years na wa gyud kisami. Kita dinhi dako sa kaitag mga obligasyon, pero sa ato sang paningkamot nga nanghatag tagahapon, mura pa ganitog na alkansi gamay kay nag-uwan man pagkahapon. Ang tulo na to kamisa sobra katunga, wa na may nanunga, pero nakadawat pagid sila, nakada pagid sila mga 203,000. Di ba? So atong pakpakan, lipay kaayo sila na nilakaw nga nagdag 203,000 gikan diri nato. Lisod na kay na usa ka adlaw makadawa kag 203,000 para sa project gikan sa atong hinay-hinay hog dito sa atong special collection. Di man na nako tawgon og second collection, wa man ta ana dinhi anang second collection, ang ato special love offering. Special love offering. Kapobre na to dinhi, wa pa man ganin mahurot ato mga slots, pero naatay pagpakighiusa sa laing mga parokya nga mas nagkinahanglan pa kay kanato. Kana nindot kay nang expression kun ingon ana patanan mga Filipinos dinhi sa atong nasod, atong mga politicians ug mga kaparian, mga leader, mga pastors, leader sa lain-laing mga grupo, naa anang hunahunaa nga para gyud sa kaayuhan sa tanan, di ta magsigig away oy, di ta magsigig lalis anang panahon sa eleksyon, di ta magpinatyanay panahos eleksyon, no? Ana kinahanglan pa ginang magsigi taglalis para lang pag-alagad sa atong isig katao. Mabutan akong giingon, kinahanglan pa ginang awayan ang pag-alagad sa atong katilingban. Ay baha sa Manila ay
aw ngadto sa Luzon, kinahanglan pa ta mag-away aron pag-ayo anang mga balay karon dihang nangaigo anang lunok, mag-away pag yun ang mga politicians, way mga batasan, di ba? Saman. Mao na ang pagkabanhaw di ay bunga sa paghigugmaay. Ma-excited ratas pagkabanhaw kung kita nining kinabuhia naghigugmaay sa tinud-anay nga paghigugma. Kanabang malimot kas imong kaugalingon aron mo higugma kas imong silingan. Unsa titubag nato sa Salmo? Ha? Magay kumuto na yung giyaw-yaw kay murag wa may klaro. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Asa nato makita, asa nato matagamtam sa mga taong naghigugmaay. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna patilaw ako sa imong gugma bi. Ingna napatilaw ako sa imong gugma. Ay, daghan na kairong wa katilaw sa gugma sa silingan. Daghan na sang asawa wa nakatilaw sa gugmas bana or bana wa nakatilaw sa gugmas asawa. Daghan na sang mga ginikanan nga wa katilaw sa gugmas ilang mga anak kay tuan nalas computer o mga gadgets. Daghan sang mga anak nga wa nakatilaw sa gugmas ilang ginikanan. Pangutana, nakatilaw pa mo sa gugma sa inyong parish priest? Ako, wa pa kay ko katilaw sa inyong gugma kay naapay slot nga nahibilin. Og mahurot ni ninyong palit, awa na. Murag makaingon ako, wala na akong hahanapin pa. So, palit mo ha, patilaw ako sa inyong gugma. Palit mong slots. Wa pala ko'y update karon to nung tingbon ini ka kuan sunod adlaw.